May adlaw na sa atong mga kaigalaan, ilabi na sa itong mga kaigsunan nga Seventh-day Adventist. Ano ang tingog sa Last Message of Mercy, Seventh-day Adventist Church, nga nagapadayon kita sa paghatag sa mga impormasyon, pinasikag sa Bible study, o medyo na dugay ang ato ang pagbalik tungod sa problema sa atong linya, kabahin sa signal sa ato nga YouTube. So, ini kagabion, magapadayon kita sa ato nga paghimo nining maong suhito. Ang atong suhito karon may tungod kini sa principles of truth discarded and the fundamental beliefs accounted as error. Mao kini gikutlo nato kini sa usa ka tagna sa atong giilang manlagna nga mao si Ellen G. White. Sa Buhat kapitulo 3:22, nag-ingon dinhi ang Balaang Kasulatan, kay si Moises nag-ingon, usa ka propeta gikan sa inyong kaigsuonan, igapatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo. Maingon sa iyang pagpatindog kanako, magpatalinghog kamo kaniya sa tanan nga iyang gisulti kaninyo. Galaysoon, ang Balaang Kasulatan nagpahayag nga ang katawan sa Dios aduna siya'y pagailhon nga manlagna nga sa mga Seventh-day Adventist o Remnant Church nag-ila kay Ellen G. White nga usapin ka propeta o manalagna sa iglesia. Tungod niya na, aduna siya sinulat sa Selected Messages, Volume 1, page 224, kung ako masayo. The enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among the Seventh-day Adventists, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as a pillars of our faith, and engaging in a process of reorganization. Were this reformation to take place, what would result? The principles of truth that God in His wisdom has given to the remnant church would be discarded. Our religion will be changed. The fundamental principles that have sustained the work for 50 years will be accounted as error. A new organization would be established, book of new order would be written, a system of intellectual philosophy would be introduced. Selected Messages, Book 1, page 204. Igalayson, mao kani ang usa ka matagnaon nga pahayag sa atong giilanga alagad sa Dios nga mao si Ellen G. White nga amo kining gituan nga kining mga pagpahayag o panagna nagakatuman sa atong panahon, ilabi na nga adunay kausaban ang atong doktrina sa Seventh-day Adventist. Nga kung ikumparar nato sa unang mga panahon, dako kayo na ang kausaban, bisan pa atong mga pangulo kanhi nga nagahimo nining pagpahayag, adunay kalainan kung ato ikumparar sa ato karon nga pagtuon. So, ang mga panagna igalayson base sa una nato mga Pioneers SD, kini pagahubaron pinasikad sa alaga sa Dios nga si Ellen G. White, o bisan pa ang Balaang Kasulatan nagpahayag sa mga kahulugan sa mga panagna nga nasulat sa Balaang Kasulatan. Sa mapananglit inhing sa ato makita 7 keys to Bible symbolism, no? Adunay 7 ka mga yawi unsaong paghubad ang mga panagna sa Balaang Kasulatan. Nga sa ako nagikaingon, kung atong ikumparar sa una nga mga paghubad nga nagagikan sa atong mga SD pioneers, ilabi na kay Ellen G. White, adunay dakong kalainan sa nga paghubad nga aniya karon nga sa atong kasamtangan nga panahon. Sa Balaang Kasulatan, kung propesya ang ato nga panag-istoryahan,
Kung magsulti gani kini og hangin, sumala sa Jeremias 49:25-27, nagkahulugan kini og mga katalagman, war or strife. Kung ang propesya magahisgot og tubig, nagkahulugan kini og mga katawhan, sumala sa Pinadayag 17:15. Kung ang propesya maghisgot gani og adlaw, ang kahulugan ini usa ka adlaw, nagkahulugan sa isa ka tuig. Kung ang propesya maghisgot og pako sa langgam, nagkahulugan kini sa iyang kakusgon kung swiftness. Kung sa propesya maghisgot gani og mga hayop, ulo sa hayop, bisan pa ang mga sungay, nagkahulugan kinig mga gingharian, sumala sa Daniel 7:23 o Daniel 8:20. Mao kini ang gipahayag sa balaang kasulatan kung unsaon paghubad ang mga panagna sa Biblia. Nga kung ang mga panagna dili mahatagan og kahulugan sa Biblia, aduna tay usa ka manalagna nga mao si Ellen G. White, nga sa iyang mga sinulat giila nato nga kini mao kini ang gamay nga kahayag o lesser life nga magahatod ngadto sa dako nga kahayag nga mao ang balaang kasulatan. Nga sa ato nang nahibaluan ug natun-an sa una pa yung mga katuigan nga ang paghubad sa balaang sa panagna sa balaang kasulatan, paghubaron kini pinagi sa Bible and the Spirit of Prophecy. Sa dako natong kahibulong nga sa atong panahon karon, aduna nay kalainan ang paghubad sa mga matagnaon nga mapahayag sa Biblia. Nga bisan pagani ang atong giila nga idolo nga kanhi presidente sa Southern Mindanao Mission nga si Pastor Wendell Serrano, aduna nay kalainan ang interpretasyon nga iyang gipahayag, lahi na sa unang mga interpretasyon nga iyang gitatudlo kanamo samtang kami nagaseminar sa diha nga siya pa ang presidente sa Southern Mindanao Mission Corporation of the Seventh-day Adventist. So ato mapaminawan ang iyang mga pamahayag aron nato makumparar ug unsa ang kalainan sa unang panahon o sa karon nga atong presente nga panahon. So pinaagi nini karon atong madunggan ang usa ka video clip gikan gayud kay Pastor Wendell Serrano. Ngano nga importante man kining pag-interpretar. Aduna kitay metodo nga gamiton sa pag-interpretar sa mga tagna sa balaang kasulatan. Kay kung dili nato maayo paggamit ang mga metodo sa pag-interpretar sa balaang kasulatan, makadaot kini sa kredibilidad sa balaang kasulatan. Mahinungdan mga kaigsunan, nga ang pag-interpretar sa mga tagna, aduna kini mga haruminta, aduna kini kumbaga mga tools nga atong gamiton. Kay kung ang tagna, dili nato magamitan sa eksakto nga galamiton sa pag-interpretar, makawala usab kini sa kredibilidad sa mga tagna sa balaang kasulatan. Ano na ginatawag ka nato og mga school of thoughts? Kada bang mga pundok-pundok nga dunay ilang mga panghunahuna. So niya ay nagkadaiya nga panghunahuna sa mga gamit sa pag-interpretar sa Biblia. Ang una, gitawag og historicist. Ang sunod, preterist. Ang sunod, futurist. Tinagsaon ko na, paghulagway ka ninyo, unsay buti pasabot, nining tutulo ka mga pundok sa mga paggamit sa pag-interpretar sa mga tagna sa balaang kasulatan. Ang historicist, metodo kini
sa pag-interpretar sa mga tagna, gikan sa pagsulat niining maong manalagna nga ang iyang mga panghitabo nagasunod-sunod subay sa gitagna hangtod sa katapusan nga kapanahonan. So gitawag ka historicist nga approach sa pag-explikar, pag-interpretar sa mga tagna. Ang preterist, mga kaigsunan, alang niining preterist, ang sinulat sa Daniel na tumana sa kapanahonan ni Antiochus Epiphanes. No? Na tumana. O alang sa preterist, ang pinadayag na tumana sa panahon ni Emperador Nero. Busa, dili na kana mahinungdanon ang Daniel og pinadayag kay humana ang mga panghitabo. Preterist. Ang futurist, lahi. Baliktad kini sa preterist. Ang futurist mo, nga ang mga tagna nga naa sa balang kasulatan, wala pa'y nahitabo. Umaabot pa ang mahitabo. No? Sa ato pa, future. So hingala igsoon, ato na nga napatalingugan ang pamayag ni Pastor Wendell Serrano nga sa diin kining ginatawag niya mga hiraminta sa paghubad sa mga tagna sa balang kasulatan, wala kini sa unang panahon. Ug wala ko masayo, mao kini ang interpretasyon nga nagagikan sa mga Bible scholars diin mao na kini ang gisunod sa General Conference nga mga interpretasyon, gisit aside ang interpretasyon nga gipahayag sa alagad nga sa Dios nga si Mrs. White. Tungod niini adunay mga kalainan o kami dako ang amo nga kahibulong kay nganuman usa sa mga idolo namo nga pastor o presidente sa misyon mauman si Pastor Wendell Serrano. Sa dako namong kahibulong nga kining ginatawag niya ang mga historians, preterists o futurists, wala man ni sa unang panahon. So, sa pagpadayon, igalayson, ato mamatian kung unsa ang kalahian. Nagingon si Jacques Ducan, usa ka maalam nga Bible scholars sa atong simbahan. Nagingon siya. Nining tutulo ka mga metodo sa pag-interpretar sa mga tagna, walay usa ka tagna nga pwede na mo gamiton ang tulo sa usa ka tagna. Sa ato pa, nagingon si Jacques Ducan, nga kung naay tagna nga atong pagatunan, dili mahimo nga ang tulo ka metodo gamiton nato. Nagingon si William Shea, ang usa-usab ka respetado nga Old Testament Bible scholar sa atong iglesia. Matod pa niya. Ang historicist, dili pwede gamiton sabay sa futurist o preterist. Dili pwede nga imong isabay. No? Kung ang mag-interpretar sa tagna, ang iyang gamiton historicism, mora na imong gamiton, ayaw gamita itong uban. Pero kung ang imong gamiton preterism or futurism, kanara mo imong gamiton, ayaw isabay ang uban. Kay dili mahimo nga imo silang dugtungon ang tutulo. Nagpadayon siya nga nagingon, walay kombinasyon sa tulo ka metodo sa pag-interpretar sa usa ka tagna nga nagbalampuson. Daghanang ni sulay ni adtong 1980 nga gamiton ang tutulo ka metodo sa usa ka tagna ug wa sila maglampos. Kay matod pa nila, interpreters are correct in what they advocate and wrong in what they deny. Katukuno sila, matod pa, insakto ang ilang giangkon nga mga tagna o pag-interpretar. Pero katong ilang gisalikway, sayop sila. So, hingala igsoon, ato nang
nasaksihan, nabati, gikan jud sa pinulungan ni Pastor Windel Serrano nga ang paghubad di ay sa mga panagna sa Biblia nining atong panahon ginasalig na sa mga Bible scholars. Sama siyang hisgutan nga si Jacques Ducan o William Shea. Wala na ito nadunggan ang pangalan ni Ellen G. White. So dayag kayo hikalayson nga ang unang paghubad sa mga matagnaong pahayag sa balang kasulatan diin mao kini ang gituan o ginasunod sa mga pioneers nga ang mag-interpretar sa Biblia mao ang balang kasulatan apan kung dili makaplagan diha ang kulugan sa balang kasulatan ang atong alagad sa Dios nga si Ellen G. White pinagi siya masinulat mao kini nagpahayag unsaong paghatag sa kulugan sa panagda. Apan sa pagkakaroon nining ang panahona nagasilig na lang ang paghubad gikan sa mga pinulungan sa mga Bible scholars. So sa pagpadayon higalayson sumala sa nisulat sa Spirit of Prophecy Volume 4 page 423 to 24. Ang alagad sa Diyos nga sulat niini, nagsulti siya dinhi. As the time comes for the loud cry to be given, the Lord will work through humble instruments, leading the minds of those who consecrate themselves to His service. The laborers will be qualified rather than the auction of His Spirit than by the training institution. Men of faith and prayer will be constrained to go forth with joy of holy chill, declaring the words which God gives them. Spirit of Prophecy, Volume 4, page 424. Sa ako pa, higalayson, ang mga Bible scholars, nasayod na dili na siya mahimo nga Bible scholars kung wala siya nagatungha sa tag-as nga na universidad. Apan, sumala pa sa writings ni White, nga nining katapusan nga panahon, ang Dios magagamit niya ito mga katauhan nga kwalipikado, dili sa mga training institution, kundi kwalipikado, pinaagi sa balaang espiritu nga mo'y muhatag o buhat sa maong buluhaton. Sa pagpadayon, kini gisuportahan sa balaang kasulatan sa 1 Corinto 1:26 ug 27. Kay palando nga ra ang pagtawag kaninyo mga igsuon. Sa pagtawag kaninyo dili daghan kaninyo ang mga manggalamon sumala sa mga sukdanan nga kinalibutanon. Dili daghan ang mga makagagahom, dili daghan ang mga hamili nga pagkatao. Apan gipili sa Dios ang ginapakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggalamon. Gipili sa Dios ang ginapakahuyang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Igalayson, binangin ini nga sita sa Biblia, daw wala mohaom ang ipamahayag sa mga Bible scholars nga nini katapusang mga adlaw ang maghatag di ay sa piho nga kahulugan, dili ang mga Bible scholars kundi ang giailan nato nga propeta nga mao si Ellen G. White. Mao na nga sa dako na mo kay bulong nga adunay lahi nga interpretasyon nga gipahayag karon sa atong pangulo. Sa pagpadayon nini nga atong pagtuon karon kay tulungan kini historisas, preterist o futures. So unsa ang gamiton karon nga paghubad sumala sa atong mabati karon gikan kay Pastor Windel Serrano. Ron, ingon nga usa kita ka iglesia, the Seventh-day Adventist Church, ang atong opisyal nga pag-interpretar sa mga tagna mo ang historicism. So in other words, kita nga mga Adventista, kita are historicist.
Ang tagna, gi-interpretar nato, gikan sa pagsulat, hangtod sa mga katuigan, hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Mauna ang atong baruganan. So please, kung naay mga nagtuon sa Biblia nato, nga mugamit sa uban nga mga metodo, dili ka na mo atong opisyal nga ginagamit nga mga. So, igalaigsoon, ato nang napatalinghugan nga ang gigamit sa atong presente nga panahon base sa pahayag ni Pastor Wendell Serrano, mao ang ginatawag historist approach. Bote pasabot nga ang writings ni Mrs. White napadaplin. Bote pasabot nga adunay kalainan ang paghubad sa unang mga ginatudlo sa atong mga pangulo kaysa karon nga paghubad nga nagikan na sa mga Bible scholars. So, niining mga panahon na igsoon ato masuta ang kalahian sa ginahubad sa mga Bible scholars o sa ginahubad sa atong gilangan lang na mao si Ellen G. White. So, sa pagpadayon ni kalaigsoon, no, pamatian nato ang gipamahayag ni Pastor Wendell Serrano may tungod ining Daniel Kapitulo 7 o Kapitulo 8. Tanawtan ining gamay nga sungay. Sa Daniel 7 o Daniel 8, kini ang atong gigamit the principle of parallelism. Ang prinsipyo sa pagtapad-tapad sa mga panghitabo. Ang gamay nga sungay sa Daniel 7, ang gahom gitawag sungay. Sa Daniel 8 kining nga gahom gitawag sa mga sungay. Sa Daniel 7 kining gamay nga sungay nagapanglutos kini. May ang persecuting power. Sa Daniel 8 kini usab nga sungay nagapanglutos usab. Sa Daniel 7 kini nga sungay nagapasigarbo siyang kaugalingon ug nagpasipala batok sa Dios. Sa Daniel 8, kini usab nga sungay nagpadako siyang kaugalingon ug siya nagpasipala usab batok sa Dios. Ug kining gamay nga sungay sa Daniel 7, ang kanuna niyang ginagud mga katawhan sa Dios. Ug sa Daniel 8, kini usab nga sungay ang kanuna yung gigukod mga katawhan sa Diyos. Bus sa mga kaigsunan, ang gamay nga sungay sa Daniel 7, maura na siya nga gamay nga sungay sa Daniel 8. Pero ang Daniel 8, gipalapad pa gyud og dugang. Nga naman, ang Daniel 7, may iyang time frame, may iyang panahon, sa iyang kalihukan. Ang Daniel 8 usab, nausab siya panahon. Sayang matagnaon nga kalihukan. Ug unya, ang kalihukan sa gamay nga sungay sa Daniel 7, nagapadayon bisan pahangtod sa katapusan sa mga kaadla katuigan. Ang Daniel 8 usab, nga gamay nga sungay, ang iyang kalihukan, nagapadayon hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Niya, ang gamay nga sungay sa Daniel 7, mahunong ang iyang gahom, dili pinaagi sa kamot sa tao, apan pinaagi sa kamot sa Dios. Supernatural ang musugpo kaniya. Muna gigon, walay kamot nga nagatandog niini. Ang Daniel 8, mahunong usab ang gahom niining gamay nga sungay, pinaagi sa katingalahan nga pagsumpo kaniya. So, sa lakton nga pagkasulti, ang gamay nga sungay sa Daniel 7, maura nang gamay nga sungay sa Daniel 8. Apan ngano nga gidugang man ang emphasis, kay adunay pagpasantop nga wala sa Daniel 7. Klaro o tataw kayo ang pahayag ni Pastor Wendell Serrano mahitungod ug unsaon pag-interpretar ang panagna sa balang kasulatan. Nga atong masabot
nga ang iyang gikuhaan o pamaagi mao ang pag-interpretar sa mga Bible scholars, dili ang pag-interpretar sa atong alagad sa Dios nga si Mrs. White. Tungod niini atong nabati nga wala gyud bisan kaysa lang kabisis nga naghisgot si Pastor Serrano may tungod sa pangalan ni Elijah White. Labaw sa tanan higalaigsoon, kamo nakadungog o nakasaksi. Karaghan gibalik-balik pagsulti ni Pastor Serrano ang gamay nga sungay apan wala ni siya magbanggit kinsa kini nga gamay sungay, kinsa kini gahom ining maong gamay nga sungay. Makapihulong kayo tungod kay kining gamay nga sungay niadtong unang mga panahon nga sa diha nga siya pa ay presidente sa Southern Mindanao Mission. Bukal kay siyang nagpahayag nga kining gamay nga sungay sa Daniel Kapitulo 7 versikulo 7 o 8 mao kini ang gahom sa papadong Roma nga naghahari niadtong panahon. Makapahibulong kayo higalaigsoon unsay nagpugong ni Pastor Wendy Serrano nga iya naman gilikayan bisan na ang paghingalan sa Papa sa Roma. Buot man ispasabot nga katong gitudlo nila kanato niadtong unang panahon usa dayto kasayop nga pagpanudlo. Ug kun sayop to nga pagpanudlo, pila ka kalibuan ka mga tao ang natudloan og sayop. Apan sa among pagtimbang-timbang, katong unang niyang gitudlo nga ang Papa sa Roma mao kana ang gisimbolohan sa sungay nga nasa Kapitulo 7 sa Daniel. Usa ka to ka tinuod nga kahulugan tungod kay ang atong manlagna nga si Elijah White nagmatuod nga kanang sungay sa Kapitulo 7 sa Daniel mao kana ang gahom sa Papa sa Roma nga naggahom adtong katuigan nga mangitngit nga gitawag og Dark Ages. So ato karon kumparahon ang gisaysay sa mga Bible scholars nga gipahayag karon ni Pastor Serrano o sa kahulugan nga gisaysay sa una natong mga pioneers SDA labi na gyud ang atong alagad nga si Ellen G. White. Atong makita diri higalaigsoon ang sentro karon sa atong pagtuon mao kining duha ka sungay sa Daniel City o Daniel 8. Klaro kanyong nabati, higalaison, nga si Pastor Serrano, nagapamahayag nga kining duha ka sungay, managsama ang iyang gahom. Based on the statement of Pastor Serrano, the two horns is the same power. Sama daw nga gahom. So ato kani masuta, pinasikan sa atong pagtuon, pagkumpara siyang pahayag nga nagikan sa mga Bible scholar, ikumpara nato sa mga pahayag gikan sa alagad sa Dios nga si Ellen G. White. So sa pagpadayon ni Galaigson, nasayod ta nga kining gamay nga sungay nga dunay mata sa tao ug baba sa tao, nagagikan kini sa pulo ka mga sungay sa usa ka mananap nga anaa sa Daniel 7 versikulo 7 nga kining mananapa mao kini ang ikaapat nga mananap sa nakita ni Daniel nga sa atong pagtuon ni atong unang panahon nga bisan pagani si Pastor Wendy Serrano kining mananap nga ikaapat sa Daniel 7 nga nagdala nining sungay mao kini ang paganong Roma. Nganuman nga wala na niya ma-mention kining pulong paganong Roma. Naabay nagapugong kaniya o sa kini kapangutanan. O sumala sa atong natunan kay historicism di ay ang atong basihan sa atong kasaysayan nga kining paganong Roma nga dunay napulo ka buksungay niadtong tuig 476
diha na si Kristo, ang Western Roman Empire nabahin sa napulo ka mga harian sa barbaro. Then, mao kini mosunod, Visigoths, France, Suebi, Alemanni, Anglo-Saxon, Lombards, Burgundians, Heruli, Vandals o Ostrogoths. Sa ato nang mabasa sa Biblia, kining gamay nga sungay nga ginabalik-balik pagbatbat ni Pastor Serrano, mao kini nga sungay nga naa sa Daniel kapitulo 7 versikulo 7 o 8. So basahon nato higala igsoon. Daniel 7:8 og aniya karon may migula kanila nga laing sungay nga jutay nga sa tubangan niini ang tutulok ka mga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot. So kining sungaya sumalas kita sa hayag sa Biblia nagikan ining maong manap nga mao ikaupat nga manap nakita ni Daniel sa kapitulo 7 nga naila kini sa paganong Roma sumala sa ilang ginatudlo ni adtong unang panahon. O kining maong sungay sa pagpadayon o kaniya karon ining sungaya dihay mga mata sama sa mga mata sa tao o usa ka bakbak nga nagapamulong dagkong mga butang. Mao kini ang nahitala sa Daniel kapitulo 7 versikulo 8 nga sa ako nang gikaingon. Mao kini ang ikaupat nga mananap nga nagdala sa napulo ka sungay nga mao kini ang paganong Roma, butang nga wala gyud ibang banggita ni Pastor Serrano. Wala siya mga sulti may tungod sa paganong Roma. Sa ato pahigala igsoon na ay kalainan ang pagtudlo karon kung ikumpara nato sa pagtudlo sa una nga pagkubad sa tagna sa Biblia pinaagi kang Ellen G. White. Diskuta nato karon kining Daniel 8, no? Sumala sa tong mabasa o sa unang pagtulunan. Kining sungay sa Daniel 8 nagagikan kini sa usa ka taw-taw nga sungay nga mao ang mananap nga kanding, no? O kini nga maong sungay sumala sa history o sa balaang kasulatan Daniel 8:20-21 mao kini nagrepresentar sa imperyo sa Gresya. The Grecian Empire and the breaking of notable horn Daniel 8:8 represent Alexander untimely death in 323 BC. So, ato kumplituhon tungod kay historical man o histories approach man, kinahanglan makumplito. So, kining ipahayag nato mao ni ang pahayag sa unang mga pagtulunan nga gihatag sa ato mga pioneers kauban ni Ellen G. White. Nga sa diin nga kining maong kanding nga laki, no, ngano day taw-taw nga sungay nga kining maong sungay mao kini si Alexander the Great o sa liha nga nakita nga nabunggo kini maong sungay mao kini ang panahon nga sa diin si Alexander the Great namatay niadtong tuig 323. Breaking of notable horn Alexander untimely death or at the age of 32 sumala sa history is denoted by the breaking of the notable horns as what Daniel says in Daniel 8:8. Igala igsoon, ang balang kasulatan o history nagpahayag nga dili pariha kini maong sungay. Kaya ang sungay sa Daniel 7 nagigikan to sa usa ka mananap nga nagrepresenta sa Roma. Samtang kining sungay nga niya sa Daniel 8 nagagikan sa usa ka mananap nga maong kanding nga nagrepresentar sa Gresya. Sa to pa, dili pariha ang ilang kahon. Sumala sa gipahayag ni Pastor Wendell Serrano. Sa pagpadayon sa history naging dinhi, as Alexander was dying, his general asked who was to take the kingdom and rule. Alexander replied was to the strongest. The decisive battle was the Battle of Ipsos in 301 BC.
where Antigonus was killed, and thus the four division as follows. So, ang upat kagamay sungay nga mahing tumaw sa diha nga naputol ang akong sungay nagrepresentar di ay sa upat ka mga general ni Alexander the Great nga mao sila si Cassander, Lysimachus, Ptolemy o Seleucus. Diin ang maong imperyo sa Gresya na bahin kini sa upat ka gingharian. The Grecian Empire was divided into four divisions: Cassander on the north, Ptolemy on the south, Lysimachus in the west, and Seleucus in the east. Nga sumasa history ug sa Biblia, sa basahon sa Makabiyo, ang naghari diha dapit sa sidlakan sa Seleucid Empire, mao ang katapusang haring Grecianhon nga mao si Antioco Epiphanes IV. Sumala sa gipahayag sa mga Bible scholars nga ang sinulat ni Daniel natapos sa panahon ni Hari Antiochus, butang nga dili kini tinuod higala igsoon. So atong sumayon upang matud-an nga ang ipamahayag sa Bible scholar nga gibatbat ni Pastor Serrano dili walay kamatuoran o dili sama sa gibatbat sa atong alagad nga mao si Ellen G. White. Sa history, mabasa na to dinhi, bisa na sa basahon sa Makabiyo, 1 Makabiyo o 2 Makabiyos. Nga kining maong basahon dili nato makita sa ordinaryong Biblia kundi anaa sa Biblia Katolika nga gitawag og Latina Vulgata o sa Biblia nga adunay gitawag Deuterocanonico, no? So kay no? So in 198 BC, Antiochus the Great ruling in Syria, after taking the fortified city of Sidon, captured Jerusalem and Judah, became a dominion of Seleucid Empire and lay under the rule of for 30 years. Sa ito pa, higala igsoon, kini si Antiochus Epiphanes nagsugod sa paghari diha sa Syria 198 BC. Wala pa si Kristo o siya naghari lamang sulod sa 30 ka mga katuigan. Then in the year 168 BC, Syrian King Antiochus IV Epiphanes, in his attempt to Hellenize completely the Jews, he dedicated the temple to Zeus and profaned the altar of unclean sacrifice. Mabasa na to sa 2 Makabiyo 6:1-5. Then in the year 168 BC, Syrian King Antiochus Epiphanes, in his attempt to Hellenize, mauning sa mabasa na to diri sa 2 Makabiyo nga tinuod kini si Antiochus Epiphanes iyang gihugawan ang templo sa Jerusalem. Unya sa mabasa nato sa 1 Makabiyo 40 ngadto sa 50, ginapugos ang mga Hebrewhanon sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ginapugos sila sa pagbiya sa pagsimba sa tinuod nga Diyos o ginapugos sila sa pagpakaon sa karne nga baboy. O pinaagi niini ginalutos ang mga Hebrewhanon ni Antiochus Epiphanes. Mauna nga kini maoy nagaaghat kang Judas Maccabeus, usa ka Hebrewhanon sa pagsukol bato kang Antiochus Epiphanes, sumala sa natala sa 1 Makabiyo 4:52 ug 54. Nga pinaagi niini nga kini sulod sa tulo ka tuig nilang pakigbisog nabawi sa mga Israelita ang templo unya nabalik ang tinuod nga pag-alagad ngadto sa Dios. Mao kini ang hitala sa basahon ni Makabiyo 1 Makabiyo 4:54. The war against the Seleucid rulers had not ended. The Jews appealed to Rome
for help, and there a new power came on the Jerusalem since about 160 BC. Under General Pompey, Roman forces besieged Jerusalem in 63 BC for 3 months in order to enter the city and settle the disputes. 12,000 Jews were reported died, many at the hand of their fellow Israelites. Sigala ison, mao kini anay tala sa history. O mausap kini anay tala sa basahon ni Judas Maccabeo. The Idumean Antipater II was now installed as a Roman governor for Judea, and the Antipater son Herod the Great was appointed by Rome as a king over Judea. Galaigson, kay historisisman, di ay ang ato gamiton, nagpahayag nga ang gipahayag ni Pastor Serrano nga maoy gitudlo sa mga Bible scholars, layo ra kaayo kung ikumpara nato sa pahayag sa una natong mga pioneers ng SDA kauban ni Ellen G. White. Sa dugang nini kaigsunan, kini gamay sa sungay sa Daniel Kapitulo 7 ug 8. Sumala sa gipahayag sa atong Pangulo kanhi nga siya pa ang presidente sa Southern Mindanao Mission. Kini nga maong sungay, mao kini ang papadong Roma nga nagagahom gikan sa 538 ngadto sa 1798. Nga naman nga sa pagkakaroon, dili naman niya hinganlan nga kini maong sungay, mao kini ang papadong Roma nga nagalutos sa unang mga Kristohanon. Igsoon, tingali na ay mga sikrito nga dili na sila magabanggit nining maong pangalan. Bungano sila ran siguro ang nasayon. Pero ang historya nagpahayag, sumalas tumakita diri sa mapa sa Western Roman Empire niadtong 476 AD, the division of Western Roman Empire na bahin kini sa pulo ka mga gingharian sa mabaro nga gisimbolohan sa pulo ka sungay nining mananap nga ikaupat diha sa Daniel Kapitulo 7 nga bisan pa si Pastor Wendell Serrano na hibalog yun nga kanaong maong mananap mao kana ang paganong Roma. O sa liha nga naibot ang tulo sa sungay nining maong mananap, mao pay pagawas niadtong sungay nga adunay mata sa tao o bakba sa tao nga nagapamulong og dagkong mga butang nga sa unang panahon siya mismo ang nagtudlo nga kanang maong sungay mao kana ang papadong Roma. Sa pagpadayon higalaigson atong tagsa-tagsaon paghisgot ug unsay kinaiya nining maong sungay nga anaa sa Daniel Kapitulo 7, 25. Nagingon dinhi og siyang musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon uyamo. Nga ang kahulugan niini kining maong sungay, musulti kini mga pinulungan batok sa halangdon uyamo nga way lain ang Dios sa langit. Sa unsang paagi, tungod kay kining maong sungay nga nagasimbolo sa papadong Roma, nag-angkon nga siya mao ang ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Ikaduha, magapaluya sa mga balaan sa halangdon uyamo. Buot pasamot nga kini maong sungay nagalutos sa mga balaan sa halangdon uyamo. Sa panahon ni Antioco Epiphanes tinuod nga aduna siya'y gipanglutos nga mga Hebrewanon katawhan sa Dios apan dili kato mga Kristohanon tungod kay sa iyang paghari 198 BC wala pa ang mga Kristohanon tungod kay wala pa man na tao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang ikatulo nga ilhanan, maghuna-huna siya pag-usab sa mga panahon o sa kasuguan. Ang record sa Biblia, si Antioco Epiphanes nagalutos sa mga Kristohanon apan walay record nga giusab niya ang panahon o kasuguan.
hinunua, iyang gipugos ang mga katawhan sa Dios, ang mga Israelita, pagsunod sa balaod sa mga pagano. Apan walay record nga giusab niya ang kasuguan sa Dios. Walay record nga giusab niya ang panahon. Kinsa man di ay ang may record nga may nag-usab sa panahon o sa kasuguan. Igalay so aton ang hibawan nga ang panahon ang nag-usab mao si Pope Gregory I the Great. Kay nga naman, ang Biblia nagpahayag nga ang pagkwinta o usa ka adlaw magalangkob kini sa isa ka kangkit o isa ka kahayag. Genesis 1:5. Nga ang Biblia nagpahayag usab nga ang pagkwinta o usa ka adlaw magasugod sa pagsalop sa adlaw ngadto sa pagsalop, sunset to sunset. Apan giusab kini ni Pope Gregory I the Great, nahimo ng midnight to midnight. Og ang pag-usab sa kasuguan, dili si Antioco Epiphanes ang nag-usab, kundili si Emperador Constantino. Niadtong 321 AD, Constantine the Great issued an order proclaiming Sunday as the day of rest. Og sa pagkatuig 336 AD, the Catholic Church in the Council of Laodicea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Ikalag suon, nga kining sungay, nga ginabalik-balik pag hubit ni Pastor Serrano, wala niya hinganli, kinsa kining gahuma. Wala niya hinganli, kinsa kining sungaya. Apan, ang matagnaon nga paghubad ni Ellen G. White, iyang hinganlan ni kining maong sungay nagrepresentar sa papadong Roma. Ang ikaupat, og sila gihatag siyang kamot hangtod sa usa ka panahon o mga panahon o katuwa sa panahon. Nagkahulugan nga ang gahom ning sungaya magalungtad ngadto sa 1,200 ug kanuman ka mga katuigan. Mao kini ang paglutos nining maong sungay nga mao ang gahom sa papado nagsugod niadtong 538 AD og natapos sa 1798 AD sa liha nga gidakop si Pope Pius VI ni General Berthier sa Pransya og gidala dito sa Fortress of Valence o gibilanggo og 18 ka mga bulan namatay siya sulod sa bilangguan. Nga nabanggit ni Pastor Serrano nga usa sa mga sungay nga nahuno ang iyang gahom nga walay nag-intervene, walay mga kamot, no? Dili kaning sungaya sa kapitulo 7 ang buti pasabot, kundili ang sungay nga naa sa kapitulo 8 tungod kay ang sungay nga giskutan nga gamay diha sa kapitulo 8 mao man to nagsimbolo ni Antioco Epiphanes nga sumala sa mabasa to sa Biblia. Walay kamot nga intervene, nahunong ang iyang paggahom tungod kay gikastigo siya sa Dios tungod sa iyang paglutos sa mga katawhan sa Dios. Giulod ang iyang kinatibok ang nalawas samtang buhi pa siya hangtod nga siya namatay. O ang natumanan ana dili kining maong sungay sa kapitulo 7 kundi ang sungay sa kapitulo 8 nga nagrepresentar kay Antioco Epiphanes. So higalay son kining sungay sa Daniel City 8 mao kini ang sungay sa papadong Roma o gahom sa papadong Roma nga nagagahom sulod sa 1,200 o kanuman ka tuig. Kung ikumparar nato sa Biblia, sumala sa Itala, dili kini si Antioco Epiphanes kay ang mabasa nato si Antioco Epiphanes 4 nagahari lang sulod sa 30 ka mga katuigan. Sa to pa, dili pariha kining sungay sa Daniel 7, dili pariha sa Daniel 8. Sa dugang pagpadayon mga kaigsunan, Daniel 7:8, ang tulo ka mga sungay nga giibot mao ang tulo ka mga gingharian sa barbaro nga mao ang musunod. Herole 493 nawala, Vandals nawala,
534 AD o ang katapusang ikatulong gingharian sa barbaro nga nawala 538 AD nga mao ang Ostrogoths. Sa to pahikalaysoon, dili haom ang gipahayag sa mga Bible scholars nga gibatbat ni Pastor Wendell Serrano. It was given its religious power over the nations at exact time predicted. Bishop of Rome uprooted Heruli on 493, Vandals on 534, and Belisarius the Justinian general drove Ostrogoths of Rome in 538. Mao kini ang hitala sa history nga ang nag-ibot ni atong tulo ka sungay mao ang obispo sa Roma. Labing taas nga obispo sa Roma nga mao Santo Papa. Nga sa diha naibot kining tulo ka gingharian maoy paggahom sa Santo Papa sa Roma gikan sa 538 ngadto sa 1798. They were destroyed at the instigation of the Pope because they held divergent religious views. Ngano siya nga gidaot tungod kay lahi ang pagtuo nining tulo ka mga gingharian nga girepresentahan sa tulo ka mga sungay. Ang ilang pagtuo nining tulo Heruli, Vandals ug Ostrogoths nagapabiling sila nga nagasunod sa pagtulon-an ni Bishop Arius sa Alexandria nga dili sila motuo sa doktrina nga Trinity. Mao ni hinungdan sumala sa history nga nawala sila sa mapa tungod kay wala sila hinsunod sa pagtulon-an sa Romano Katoliko. Ostrogoths was wiped out 5 years after the decree of Justinian, the emperor of the Western Empire, in 533 AD, recognizing the highest bishop of Rome, the Pope, as the head of all churches. Sa Igalayson, makini ang hitala sa history. So, gawas niya ni antong una natong pagtulunan, nga pahayag o gihubad sa atong alagad nga sa Dios nga mausilin Juhay, mailan na to kining maungsungay sa Daniel 7, pinagi sa 7 ka mga ilhanan. Una, the little horn was to develop among the 10 nations of Western Europe. Nga ang gamay dahil nga sungay, madevelop kini o mubarog kini diha sa mga pulo ka nasod sa Western Europe. Apan ang si Antioco Epiphanes, dito man siya nagahari sa Syria. Ang Syria o Europa, hilabihang layua. Sa tupad, bisa na ang dapit, dili sila pareho. Ikadua, time of arise, oras sa gahom ining maong sungay. It arise after 3 of the 10 horns uprooted. So mala sa ako nang gipahayag higalayson, kakining sungay sa Daniel 7, hinggawas kini human na ibot katong tulo ka mga sungay nga mao ang Heruli, Vandals o Ostrogoths. Ikatulong ilhanan, ang dapit, no? Diin mutunga mutumaw kining mga sungay. Location, located at the place where the 3 horns uprooted. Diha kini hinsubol nga maong gahom sa dapit diin na ibot katong tulo. O kon ang pagsabot sa mga scholar, iya kini ni Antioco Epiphanes, ang Syria wala pa dito nagikan katong tulo ka mga sungay nga nagrepresentar sa Heruli, Vandal o Ostrogoths. Dito man to sa Western Europe. Nga kung ikumparar na to, layo kayo dito sa Syria. So, ikaw pa, attitude towards God. Unsa man ang attitude ining maong sungay kabatok sa Dios. Siya nagapasipala batok sa ngalan sa Dios, no? Pinaagi sa pag-angkon nga siya mao ang ilis anak sa Dios. Ikalima, attitude towards God's law. Sa ako nang gikaingon kining maong sungay sa Daniel 7 magausab sa kasuguan o sa panahon. Kamaturan niya na nga niadtong tuig 336 sumasa history, the Roman Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity
from Saturday to Sunday. Ang ika-6, attitude towards God's people. Tinuod nga si Antioco Epiphanes nagalutos sa mga katawhan sa Dios. Apan ang iyang ginalutos, dili mga Kristohanon. O ang iyang ginalutos, wala kabot og milyon ang patay. Apan dinhi kiniing sungay sa ikapito nga nagrepresentar sa papadong Roma, persecute the saints of the Most High. History attests that millions were put to death under this religious political system. Mao kini narikos Biblia, kining manggahom, kining sungay nagahom ni adtong 530 to 1798, milyon ang gipatay niini. Kay Hari Antioco Epiphanes doon na siya gipatay, panwala dili milyon. So dili mo haom ang itudlo sa mga Bible scholars. Ikapito, length of time permitted. The little horn would rule for 1,260 years of papal supremacy from 538 to 1798. Sa kunang gikaingon, dili ni sila pareha og gahom, kining sungay sa kapitulo 7 o kapitulo 8, dili ni siya managsama. Kaya nga naman, ang sungay nga nas Daniel City, versikulo 8, nagrepresenta sa papadong Roma nga nagalungtad ang iyang paggahom sulod sa 1,260 ka mga katuigan. Samtang ang gahom ni Hari Antioco Epiphanes sumalas mamaya sa si Biblia o sa history, hinglungtad lang siya og 30 ka mga katuigan. Basta higalay soon ang ipamahayag ni Pastor Serrano nga nagaykan sa mga Bible scholar nga ingon niya nga mas taasog kinaadman kay Mrs. White sa amo lang mas lig-on ang pamahayag sa alaga sa Dios nga si Mrs. White. Atong balikan pag paminaw ang iyang pahayag. Gamay nga sungay. Sa Daniel 7 o Daniel 8. Kini ang atong gigamit the principle of parallelism. Ang prinsipyo sa pagtapad-tapad sa mga panghitabo. Ang gamay nga sungay sa Daniel 7, ang gahom gitawag sungay. Sa Daniel 8 kining nga gahom gitawag sa mga sungay. Sa Daniel 7 kining gamay nga sungay nagapanglutos kini. May ang persecuting power. Sa Daniel 8, kini usab nga sungay, nagapanglutos usab. Sa Daniel 7, kini nga sungay, nagapasigarbo siyang kaugalingon, ug nagpasipala batok sa Dios. Sa Daniel 8, kini usab nga sungay, nagpadako siyang kaugalingon, ug siya nagpasipala usab batok sa Dios. Ug kining gamay nga sungay, sa Daniel City, ang kanuna niyang ginagod, mga katawhan sa Diyos. Ug sa Daniel 8, kiniusab nga sungay, ang kanuna niyang gigukod, mga katawhan sa Diyos. Bus sa mga kaigsunan, ang gamay nga sungay sa Daniel City, maura na siya nga gamay nga sungay sa Daniel 8. Pero ang Daniel 8, gipalapad pagyud og dugang. Nga naman, ang Daniel 7, may iyang time frame, may iyang panahon, sa iyang kalihukan. Ang Daniel 8 sab, nausab siya panahon, sa iyang matagnaon nga kalihukan. Ug unya, ang kalihukan sa gamay nga sungay sa Daniel 7, nagapadayon, bisan pahangtod sa katapusan sa mga katuigan. Ang Daniel 8 usab nga gamay nga sungay, ang iyang kalihukan nagapadayon hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Niya, ang gamay nga sungay sa Daniel 7, mahunong ang iyang gahom, dili pinaagi sa kamot sa tao, apan pinaagi sa kamot sa Dios. Supernatural ang musugpo kaniya. Muna ikingon, walay kamot nga nagatandog niini. Ang Daniel 8, mahunong usab ang gawom niining gamay nga sungay, pinaagi sa kitingalahan nga pagsumpo kaniya.
So, sa laktod nga pagkasulti, ang gamay nga sungay sa Daniel City, maura nang gamay nga sungay sa Daniel 8. Apan ngano nga gidugang man ang emphasis. Kay adunay pagpasantop nga wala sa Daniel City, giadto sa Daniel 8. So, higalay soon, ato na nabati, tataw o klaro kayong ipahayag, nga ang Daniel City, ang gamay sungay, o Daniel 8, parihara, sumala sa ipahayag ni Pastor Serrano o sa ka-interpretasyon gikan sa mga Bible scholars. Subo palandungon nga nausab ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Wala na'y kalainan sa pagtulunan sa Romano Katoliko. Kaya nga naman, sa mabasa na ito sa katinawan sa pagtuon nga Katoliko ni Sok Fernandez o sa Katolik Defender, ang iyang interpretasyon nining sungay sa Daniel Kapitulo 7 mao kini nagrepresentar ni Antioco Epiphanes ito sa 2 Makabiyo o 1 Makabiyo nga basahon. So dinhi mga kaigsunan, no, mahibulong ta nga naman nga naingon anak man di ay ang pagtulunan karon nga gikan sa drug conference giusab naman ang ilang pag-ila sa maong sungay o ang pag-ila nila sa tao sa sala, no, nga batod pa nila ang tao sa sala dili naman mao ang papa. Nga kun ato dahil susihon dinhi sa fundamental beliefs sa mga pioneers nga SDA, no, nga nahitala 1872 hangtod sa 1889 nga naay record sumala dinhi sa video clip ni Pastor Nogis. Atong pamatian. Declaration of the fundamental principles taught and practiced by the Seventh-day Adventists. Notice fundamental belief 13. It says that as the men of sin. Who is the men of sin according to fundamental belief? Number 13. Back then, the papacy has taught to change times and laws, the laws of God, according to Daniel 7:25, and has misled almost all Christendom in regard to the fourth commandment. We find a prophecy of a reform. What kind of prophecy? A prophecy of a reform in this respect to be wrought among believers just before the coming of Christ. That's what we used to believe. Mauday higalay soon nga nausab ang interpretasyon sa atong panahon karon mahitungod sa tao sa sala kon papasi. Mao na hinungdan nga dili na mabanggit mulitok si Pastor Serrano sa ngalan nga papa. Kay nga naman mao kini ang doktrina nga gisunod karon nga gipasunod sa World Conference. Apan tutan-aw nato ang naitala sa Steam Priest of Seventh-day Adventist Publishing Association, Battle Creek, Mexican from 1872 to 1889. A declaration of fundamental principles taught and practiced by the Seventh-day Adventist Church. Sa Article 13, that as a man of sin, the papacy has sought to change times and laws of the Daniel 7:25 and has misled almost all Christendom in regards to the fourth commandment of the Ten Commandments. Tinhigalay son na pamatudan nga bisan pa ang unang mga dokumento nga napabisar ni adtong 1872 ug 1889 nagmatuod nga kanang sungay sa Daniel City 25 mao kana ang gahom sa papado. Nga sa pagkakaroon dili na gahom sa papado ang gipatuo sa mga Bible scholars kundi gahom na ni Antioco Epiphanes walay kalainan sa pagtuon nga Katoliko. Sa pagpadayon anya dinhi ang dugang atong pamatian ang video clip gikan ni Pastor Emmanuel Nogis. Held Evans. This was back in 2012, and this was Rachel
blog. And this lady, again, as we covered this before, she's not an Adventist, but she has been inviting many pastors from different denominations to answer some questions. And this pastor, David Newman, was invited, and one question that was asked to him was, do Adventists believe that the Catholic Church is or will become the Antichrist? I've heard this, but never actually asked an Adventist about it. What was his answer about this? Notice, yes, some Adventists, the fundamentalist Adventists, the lunatics Adventists, some Adventists have considered the Pope the Antichrist, but this is nothing new. Martin Luther also considered the Pope the Antichrist. However, notice, it does not appear where? In our statement of fundamental beliefs. We certainly do not believe that the Pope is the Antichrist now. Is he right? Yes. It's not found. So, mao din ni higalayson nga si Pastor Serrano dili na magbanggit sa pulong papa tungod kay sumala ni Pastor David Newman, usa ka pastor sa Seventh-day Adventist sa General Conference, nga gipangutana siya sa usa ka protestante nga babae, nagaingon dito, no? Yes, some Adventists have considered the Pope Antichrist, but this is nothing new. Martin Luther also believed that the Pope the Antichrist. However, we have no official doctrine on this point. Wala na tayo official nga doctrine nga sa atong gibasa sa Fundamental Beliefs 1872 hantod sa 1889 nagapahayag dito nga ang sungay sa Kapitulo 7 sa Daniel mao kato ang gahom sa Papadong Roma. It does not appear in our statement of fundamental beliefs. Tinuod sa statement of fundamental beliefs sa pagkakaroon, wala na nila gibutang, wala na giapil. Apan tanawa ang mga lagda, target 80, target 85 nga lagda, Vision 2000, ana diha nag-reflect nga ang sungay sa Daniel City mao na ang gahom sa Papa niadtong 538 to 1798. We certainly do not believe that the Pope is the Antichrist now. Mao na ikalaikson. Sa pagkakaroon, ang General Conference o mga pangulo sa Seventh-day Adventist, dili na sila nagatuo nga ang Papas Roma mao ang Antikristo, mao na hinungdan nga gilikayan ang pagbanggit sa maong pangalan igalaigson. Haom sa giingon ni Ellen G. White sa katapusan itong pagtuon, a new organization would be established, book of new order would be written, no? A system of intellectual philosophy would be introduced. Selected Messages, Book 1, page 204. O sa katapusan, nagsulat siya din sa Early Writings, page 124. Mao kini ang isulat ni Mrs. White, I was shown that the necessity of those who believe that we are having the last message of mercy being separate from those who are daily imbibing new errors. I saw that neither young nor old should attend their meetings, for it is wrong to thus encourage them while they teach error that is a deadly poison to the soul, and teach for the doctrines the commandment of men. Higala ison makasubo nga bisan pa ang atong mga pangulo karon dili na insakto ang ilang pagtudlo, nagasalig sila sa paghubad gikan sa mga Bible scholars nga sa atong nang nahinumduman. Ang uban nga Bible scholars wala kana agatungha sa atong mga universidad kundi sa mga universidad nga gipanag-iya sa Papa sa Roma. Di pa nang iya nga universidad sa mga Jesuita. Mao na higalaigson nga ang pagpanudlo sa pagkakaroon sa itong mga pangulo may kalainan na sa gipanudlo sa una natong mga pioneers. Higalaigson kining amo dili kini pamugos nga tuan ninyo. Mao kana nga kami nagpabili nagbarog sa unang pagtulunan
nagapabili nagatuo kanang sungay sa Daniel Kapitulo 7:8 dili kana pareho nga gahom. Kung kaywa naman tayo panahon nila igsoon, kinipugos ng igsoon, Diyos ni Sidelia, sa last message of Mercy 70 Adventist Church, mag-aingon kanino, ang Diyos sa kaytasaan magaliyaw ang takanak ko, maghahayag, maghahatag ang kahayag sa atong mga kaisipan, kinahanglan na atong isulti ang matuod, di ka ng binakap, tungod kay ang mga bata, sumala sa basawan sa pinagayan, dili makasulod sa inyo ang salamat. Hindi at utaman, daghang salamat.